Suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa ko na lupi sila nga kung karoon inyong galang sa ulan atong tumanong. Kini ang akong suliran. Aron ka na busa ka hangin o pagatabagan sa ngawan. Kini akong suliran. Kini ang akong suliran. Mati Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinhi akong suwat suliran. Tawagan ako ninyo sa pangalan nga Rumi, 50 anyos, taga Negros Oriental. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa kamot sa akong asawa. Natunok naman ta siyag isda. Pero, na problema na may noon mig maayo ini. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa mas mama ni mo lito? Naman sa sa bahay pa. Ihatag ni mama ni mo, kiningdan akong isda be. Niya palimpyuhi. Ingna nga, palaini og para sugba. Og bahala na sa uban, kung unsaon na niya sa pagluto ang uban. Kaya ako sa ning tanaw ng motor, kay murag, daot na siguro ni. Di man mayo ang dagan inis pagpauli na ako. Opa, O sige. Unsa kay daot ni motora? Limpyo lang isda. na, kaya limpyuhan na ni isda arome eh. Kahit kay kimbis, hait pa kay tunok. Kulay tiwas be. Kuno lang oy. Kay nag-ayo ka man kas imong motor. Oo. Pero ako lang niya itong to sa kong mekaniko eh. Ano sa pagsiguro. Kaya murag, doon na magkidaot ato. Yapit ko na lang kung manig, padung ako sa trabaho. Unya, okay pa ka tong ipadagan? Mada pa man. Pero ipatanaw ko lang siguro sa mekaniko. Sige. Ayaw pag-agay! Agay! Ano sa mga? Natunok ko sa isda. Sa? Ruby, ikaw lang unay maniho sa inyong pahon sa mga bata ha. Kailangan imong pamati na kus kong lawas eh. Ha? Ano sa ka? Nagngut-ngut man ang tunok sa isda sa akong kamot. Sa? Sabi ko no. Oh. Uy. Wala, may hubag man ni Mina. Gani, ngut-ngut man ni eh. Lawom gini pagkatunog ka. Ambot lang ka lagi ato. Punlaom ba? Basi may nabilin pa ng tunog sa ilawom. Ambot lang pod. Biya tong tusdikon be. Ayaw lang eh. Kay sakit. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa ba'y magtuo nga ang simple nga tulog sa isda, dugay ba di maayo? Mao to, nga nakadesisyon na lang ko nga ipa-check up ang kamot sa akong asawa kay mihubag naman og maayo og mingot-ngot. Ug unya, Unya pa, giyon sa naman si mama dito pag-check up sa doktor. gitanaw ang iyang tunok ug ang iyang hubag sa kamot ug giresitahan siya og antibiotic sa doktor. Maayo ang tawag.
Maayo na to yung kamot pa eh. Baong ikaw, tabang-tabang sa mga buhatonon din sa bahay, ha? Kinanaan nimo ay pagsalig ni mama nimo, hugasin na. Kay dili na nato puresahon ang kamot ni mama nimo sa pagtrabaho aron nga dali maayo. Opa. Kumusta man kamot nimo? Ay, mauman ang gihapon, Romy. Uy, Unsay? mura magwa mo patuos antibiotic na kung gitumar. Unsa? Unsa gid ka ning tunuka, uy? Unsa man madto ospital? Ha? Adto ta. Pakauwaw lang ta dito. Tunok ras isda, nagpa-ospital na. Unya kay mi grabe magkanang tuno ka. Maayo ka, ha? Kani kay ni hubag, magkinahanglan ni og antibiotic. May gitumar naman kong antibiotic, Dok. Ah, asa mang resita? Kay ba sinugwa lang ka makauyon sa klase nga antibiotic? Ambe kay atong ilisan og lain. Sige dok. Basin to wa makauyon ang akong asawa sa iyang tambal. Uy, pre, asa pa dahil si Maring Mina? Tagsa naman lang lagi ko kakita niya. Ay may gipamati lagi Mario eh. Nara sa bahay. Kay naunsa man di ay siya. Natunok sa isda. Unya mihubag ang kamot. Gipadoktor o gipa-hospitalan nako. May gitumar na nga tambal antibiotic pero naapa magyapong hubag siyang kamot gumikan sa tunok. Kasuway ko anak, pre. May mga isda lang yun ba nga la kaayo ba? Unya, nagpa-second opinion ko ato. Dool ko og laing doktor. So, why dool ninyo og laing doktor pero mi? Mao ba? Di na musugot ang akong asawa nga magpa-second opinion mi. Kay miadto na gani ekonomi og hospital. Apan ako'y nabalaka sa iyang kahimtang kay mihubag manggod ang iyang kamot o di mo patuos sa antibiotic nga iyang gitumar. Ang ako mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana, natunok sa isda ang akong asawa sa iyang paghugas na ini. Mihubag ang iyang kamot. May laka ang tunok sa maong isda? Ikaduhang pangutana, nagpa-check up na namo siya sa doktor. Girisitahan siya og antibiotic. Apan wa man mo patuo sa tambal. Lawom kaning tunok ka? O may nahabilin nga tunok sa ilawom? Ikatulong pangutana, kung lawom man kining tunok ka o may nahabilin nga tunok sa ilawom, kinalan ba kining operahan? Kay dito na sabi sa ospital, ug may laing tambal na sab nga grisita. Apan, wa gyud maayo ang kamot sa kong asawa. Ikaupat og katapusan. May nag-ingon nga basin og taas og sugar ang akong asawa. Maong dugay kaayo nga naayo ang iyang hubag sa kamot. Posible ka ha? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Romy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ribas mambuhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang inyong mga legal nga problema ato na Ellen Bathan ng mutambag niya na. According to Father Aloy, when life becomes difficult, pray more deeply. Man proposes, God disposes. Sa mga nag-iingon pirmi ni Dr. Kernel Susi Sinisa, no? Man proposes, God disposes or will decide. Na magampo na gyud ta, di na mo kumuingon po nga Roman Catholic kay daghan ba po kayong mga lain-lain mga kitag religion. As long as we all do believe that there is somebody supernatural who is governing above us, what is happening here down on earth
Mag-guided ta, spiritually healthy ta. Ha? Kita magambog-hambog nga. Kita mo to Ginoo. Kaya na Ginoo eh. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng kalawa si Rumi. 40 years old. Nga Negros Oriental. Dagan kayo mga Negros Oriental pada sa ato, no? Musta na ba ang kanlaon na volcano? Basig buto na sad. By the way, regards to Kapitan Chris Ababa di sa Kantawan. Balo ko ning bisita, gibisita ka na ni PBBM, ha? President Marcos, bago lang. Gitanaw ng daan na to diha sa Kantawan. Yung tagdaan na to sa Kantawan kay nabe po ko'y bahay kubo diha, no? Salamat na kayo, Beck Ababa, o ni Carlo Ababa sa inyong paghatod nako og mga hinab problema. Kaya mag-expect magutang na ata bukid ganun. Manok, na ibaw na ikarin. Na bukid nga kanang details ang tanang daan, lamang gani, pero dili tanan, lapok, ay langaw, na expected na sa farm. O nagplano tang livelihood project, it is with compliance sa inunta atong sanitation. Ha? Mo comply lang tas mga kinahanglan diha sa atong kuan sa City Health sa mga kinahanglan, no? Siya ba to'y administrator William Moore, mismo apelyido to. Regarding Mamblisi Kamomot diha sa Naga City. Negros Oriental Broadcaster Association Anthony Magunsay. Regards from Eric Espina. Mayong paminaw diha sa taga Negros Oriental, okay? Mga LGBTQ. Mika Kaye, ha? Pero minit siya mag-text na, Dok, naminaw ko sa imong programa, bago ba ito namang isgutan ni Eric Espina ang LGBTQ sa among programa sa Republika sa Channel 47. Ato mga DOHRC Blue Guard, Saldi Tampos, Jeffrey Luberas, Paul Solis, Geraldine Lopez Mark, Lucio o Lloyd Pokong, mga taga Maasin City, tita na sa aming usab ni Samuel Dizon Pero, Nicolas Pero, diya sa Maasin, ako igagaw, Nestor Dizon Obra, gwapo ni Nestor. Liwat ni Dr. ni Obra, bita buyag, nga maguto ako mama, gwapo ko. Mutuol lang po ko ito ang akong mama, no? Okay, so ang atong magtatampo si Rumi, no? Unang pangutanan ni Rumi. Natunok sa isda ang akong asawa sa paghugas niya niini. Nihubag man ang iyang kamot. May kaha ang tunok sa maong isda. At lisura po ni mong pangutanan na Rumi. Kung ko kaila ng isda, no? Kung na ay mga isda nga mga pero sorry, wag ko kakuanan ni mga. Basta kay, sa una kay, apil ba po ng panuan ng isda na sa suba dito sa sugod. Kami akong tiyo, mga igagaw na ko, daming Petromax, klaseng isda ang naamay mga isda, naamay mga daghan lagi po magkatunok na sa dagat, dahil sa tubig, dahil tuyom. So, depende sa klase sa isda. Marag mag-resort kung tubag ni mo ani-ani rom kung batong isda, kay wa ko kag unsa batong isda. Pero kung naama gani na natunok, mahimo ba og mangita mo pamaagi nga mawa or ma-pull out ba? Kung unsa may nahibilin diha sa suod sa panit sa imong asawa, katong natunok, kay kuan man nimo. Kung mada sa ospital, mag-guided man sa mga diagnostic ng mga procedure like x-ray kung unsa ka extend ang damage sa tunok, no? Ya ma-pull out kay kung dili makuha ang foreign body nga tunok sa isda, magpabilin gyud ng sakit ug ma-infected. Kinalang kuhaon gyud siya. Kaduhang pangutana, napa-check up na namo siya og doktor. Giresitahan siya og antibiotic. Apan wala man mo patuo sa tambal, lawom ka ning tunuka o nganong nahibilin nga tunok nga naay posible nahibilin nga tunok sa ilawom. Kay bisag unsa kang antibiotic ang imong ihatag ato sa imong asawa, pero naay foreign body nahibilin sa ilawom, di gani siya maayo, kinahanglan yun siya kuhaon. Aka kay mo trigger man tug inflammation, infection. So kailangan na siyang kuhaon para nga ma-remedyohan ng problema, ha? O kung lam-lam sa pag-isda apon nga makatunok ba sa mga isda nga nay kanang dili ka tuyom ra may kung imbalan nga sakit kayo. Nay naapoy mga isda nga wa man poy piranhan ni sa to. Ngadto sa laing mga naso dahil piranha nga pertindag ko kay ngipon nga mo kaon og tao. Pero kini sa aton man na, no?
Wala magli mga isda nga naitunok, sorry di gyud kay ko kailan ni mga ngan sa mga isda. Pero kabalo ko na yung mga isda nga mga tunokon, ambot lang ka kaning butiti o naaban ni sa itunok. Pero there are species sa mga isda nga tunokon na kung whatever species ang nakatunok sa imong asawa, kinanglan ipakuha na diya sa emergency room sa ospital, diya sa Negros, para nga dili siya magngot-ngot, dili siya ma-infected. Kaya akong balikon, bisan pa og pila pa ka miligramo ng antibiotic ang ihatag sa doktor sa imo, pero napabili ng foreign body nga part sa tunok sa isda diya sa kamot ba o di dapitan na tunok kay imong asawa, di gini siya magka-alibyo. Sunod nga concern, kung laom man ang kinuha og mahibilin nga tunok sa ilawom, kinahanglan magyuding operahan? Not necessary operahan, kanang kuanon lang, kuanan og porsip ba og madalang, mahubot ba? Kay dito naman sa hospital og laing tambal na sa bangresita. Panula gyud maayo ang kamot sa akong asawa. Pa-x-rayhan ni siya. X-rayhan para makita og unsa man kalawom ang tunok. Basin og dili isda ang nakatunok. We do not know kung naay mga metal da ilawom sa dagat, no? Nagprotrude diha nya, mao toy nakatunok dili tingali isda. Kung isda man gani, least ang chance siguro nga magkatitanos. Pero kung metal, posible magkatitanos, ha? Kamatay ba yan ng titanos? Hinumdum ninong ko basta titanos na hisgutan na hinumdum na itong isyo alferes. Usas ako mga panday diya sa Kantaw Anaga. Disgrasya yung taon si isyo alferes sa titanos. Mo na akong ma-relate kung titanos na ang hisgutan, no? Regarding mo na mga taga-Kantawan. Okay, so X-ray para may balaan kung usang man kalawom ang tunok. Kung kinahanglan nga ang doktor diya sa emergency room sa inyo, da sa Negros, tanawon nga naa diha ang foreign body nga part sa isda, mahubot niya sa forsip. I don't think so nga dako kayong operasyon. No? Nagmayra man ng tunok-tunok ng isda. No? Gawas kong pating ang nakatunok kayo. Madara na og anesthesiahan lang para di kay sakit. Yeah. Na ganito ay dili sa ko ma-recommend ha, pero ako lang ning na-experience sa mga bata pa sa ko mga ligo mig dagat nga naay makuan og tuyong. Sa ihi-ibay kay gawas ako nung tuyong. Di po ko ma-recommend mo na kay lahi po kay paminaw medical doctor ko niya kung recommendation ihian lang. Pero mo na akong nabatian sa mga tao nga dapig baybayon nga kung matunog-kunog kag mayon na ihian lang kuno kay mo gawas. Pero dalhan na lang sa ospital para makuha na ma-pull out ng foreign body diya sa kamot sa imong asawa, no? Next concern, may nagingon nga basin og taas og sugar ang akong asawa maong dugay maayo og ang hubag sa iyang kamot. Posible, no? Posible ka na? Yeah, posible. What is the normal blood sugar is 100. Above that could be possible nga diabetic. Kay kung mga diabetic nga tawo man gud kung masamad, dugay maayo. So problema. So mo na nga kinanglan nga I do not know og pila na edad sa mong asawa, pero consider knowing 40 anyos ka Rome at around the same age ng mga asawa, posible nga taas siya og blood sugar, no? Tama tayo mga glucometer, no? Natay mga glucometer, na dahil mga sa atong ospital na mga pamaagi pagsukod sa blood sugar. Alright? So, hinaot kasabot ka, Rome, no? Nga to sa imong asawa, check the blood sugar. Kay usas manginulan ti kada dugay maayo ang imong asawa sa iyang tunok og ipa-x-ray para makita kung sa kahimtang dito sa ilawom. Og mag-guide ang doktor nga i-pull out huboton ba sa forsip ang tunok para mawa na ang problema. Alright, so once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan yung pamaminaw sa among mga RMN program tas katagriting din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat ug maayo man.